Nag-aabot sa usa ka okasyon sila si Acting Mayor Raymond Garcia, Attorney Joey Dalos og Cebu City ABC President Franklin Ong. Silang tulo giimbitar ni Santo Niño Barangay Captain Lourdes Lulu Ramirez kay lagi birthday sa maong kapitan. Kung pananglitan magka-unite silang tulo, pananglitan magkahiusa silang tulo, lisod kayo silang pildihon, ligon kayo ilang grupo. Apan, kung silang tulo mag-atbang pagka-mayor, mabahin ang ilang mga botante o dunay puruhan nga modaog ang lain nga kandidato. Atong nakita sa ilang mga hulagway nga civil ra kayo ilang panghuna-huna. Ingon ani ang mga politiko sa Cebu City, civil ra kaayo og pangutok, dili magdumtanay. Kung magkita man gani sa usa ka lugar, magtagad ra gihapon. Bisan naman tuod og managlahi og partido mga kabombo. Dili sama sa uban nga mga lugar, labi na sa pipila ka bahin sa Mindanao, kay magpatay gyud, magkinihaay gyud ang uban nga mga kandidato, mga politiko sa uban nga dapit, labi na sa pipila ka bahin sa Mindanao. Apan sa Cebu City, managhigala ra sila mga kabombo. Unya, hapit na ang filing sa Certificate of Candidacy kon COC. Dinhi nato mahibaw-an kung si kinsa gyud ang tinuod nga managan og mayor sa Cebu City. Unya, unsa may tan-aw ninyo aning ilang picture? Nindot man kayo sila og mga pahiyom. Mura magdunay something. Mura meaningful kaayo ang ilang mga smile. Matod pas panultihon nga a picture speaks 1,000 words. Unya, if a picture speaks 1,000 words, it could just as easily speak 1,000 lies. Mga kabombo. Namangutan nako. O sa may tan-aw ninyo aning ilang hulagway nga nag-abot silang tulo. Attorney Joey Dalos, Attorney Raymond Garcia, Acting Mayor sa Cebu City, o si ABC President Franklin Ong, mga kabombo. Si Raymond Garcia, partido niya kusog. Aripod ka kang Attorney Joey Dalos, yang partido panaghiusa. Aripod ka kag Franklin Ong, yang giumol, yang gimugna ang kini gitawag og bag-ong sugbo, mga kabombo. Pero sultian ko kamo, onya nata mo pili kung kinsa gyud, no? Kana makita nato ang tinuod nga kandidato inig filing na sa COC. Sayo pa kayo mga kabombo kung mag-una-una nata, no? Atong panid-an ug unsay dagan sa politika diri sa dakbayan sa Sugbo, mga kabombo, kay sa pagkaron ang tanan puros pagyud ni dili pagyud klaro, mga kabombo, kung si kinsa gyud ang tinuod nga managan pagka-mayor sa dakbayan sa Sugbo. Anha na ni may baw-an, inig-filing na yun sa Certificate of Candidacy karong gabuan sa Oktubre, mga kabombo. O sa man kanang the picture speak for itself or lain ang ilang gisgutan basta wa ni magisgot og politika ay nang gisgutan puros ra mga ilang mga kaagi kaniadto. Hilabi na si Raymond og si Dalos kauban ang tawo ni. Amigo ra ang taon ni sila mga kabombo, o niya